Duha ka bagyo sa sulod o sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang usa posibleng mo landfall sa Luzon karong adlaw samtang ay ikaduhang bagyo minus ang tsansa nga mo landfall. Subay nini nagpabiling giisa sa pag-asa ang gale warning tungod sa pagkusog sa hanging habagat. Siloan Merodina adunay live report kabahin nini. May Bisan pa man kun way direktang epekto sa Kabisayan ang duha ka mga bagyo sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility apan padayong masinati sa tibuok Kabisayan ang mga pag-uwan, kusog nga hangin ug dagkong bawd. Hingpit na nga nahimong bagyo alas 5 kaganihang buntag ang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility habig sa Kasiguran Aurora. Ginganlan kini og tropical depression hiner. Matod sa pag-asa, posibleng mo landfall ang maong bagyo sa musunod nga 24 oras ug mag-anam-anam kini og paggawa sa Philippine Area of Responsibility sa adlawng Miyerkules. Samtang ang tropical depression nga may international name nga Pulasan nga katapusang nasigpatan mga 2,045 kilometers east of southern Luzon, gipanglantawang makasulod usab sa Philippine Area of Responsibility ugma sa gabii ug ganlan unya kini og bagyong Helen. Hinuon matod sa pag-asa, sukwahi sa bagyong hiner nga mo landfall menos ang kahigayunan nga mupaduol sa kayutaan sa Pilipinas ang bagyong Helen ug mugawas sa usab dayon kini sa Philippine Area of Responsibility sa adlawng Miyerkules. Matod sa pag-asa, bisan pa man ug mag-abot ang duha ka bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw, menos ra usab ang kahigayunan nga may mahitabong Fujiwara effect. Because ang gilayon man nila na may criteria ang Fujiwara effect, dapat mas duol pero kana layo man ang kanilang distansya to take yung Fujiwara effect. Wala may direktang epekto ang naasoy duha ka bagyo dinhi sa Kabisayan apan matod sa pag-asa padayon niining pakusgon ang hanging habagat. Sa Metro Cebu is natay light to moderate with occasional heavy rains, but ang significant nakita nato dire is kining paghuros sa hanging habagat which mag-cause og baloron kaayong kadagatan. Kaya previous day pa ta nag-issue og gale warning sa mga seaboards sa Visayas areas. Sukad niadtong Sabado, gidid-an ang tanang mga sakayang pangdagat nga may gibugaton nga 250 gross tonnage paubos nga makalawig tungod sa kadagko sa bawd. Hinungdan sa pagkatanggong sa moabot 400 ka mga pasahero sa Angasil Port paingon sa Olango Island. Kagahapon, giapuran sila og pagkaon sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa Coast Guard Lapu-Lapu Substation, gikan sa alas 4 hangtod sa alas 5 kagahapon sa hapon, gitugutan nilang makalawig ang upat ka ferry boat sa Angasil Port sa Mactan ug sa Santa Rosa Port sa Olango Island aron makauli ang mga pasahero sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. For the Angasil and the Olango allow ra nato since it's a very short distance mo gud man lara sa 15 minutes ra and significantly calmer gud mga to ang condition karon lang. Ganihang buntag, kay medyo dili pa usab ingon ni ana kadagko ang bawd, gitugutan sa Coast Guard Lapu-Lapu Substation ang biyahe sa Angasil Port ug Santa Rosa Port. Bawd kay basa. Apan pabiling kanselado ang tanang mga island hopping activities. Kanselado pa usab gihapon ang biyahe sa mga barge paingon sa Hitafe, Bohol sa pantalan sa Punta Inganyo ug sa pantalan sa lungsod sa Cordova. Pasado alas 11 kaganihang buntag, mabatyagan na sa may Cordova Port ang kakusog sa hangin ug kadagko sa bawd. Lan pasado alauna karong hapon usa ka motor bangka gikan sa Caubian Island nga padung sa Maribago Causeway ang nalunod habig sa Maymundo Island tungod sa kadagko sa bawd. Maayo na lang kay dali kining na rescue sa usa ka pribadong water sports company ug naluwas ang tanang 5 ka mga sakay niini. Lan? okay lang, salamat Luan Merondina.